Kinsa man mo? Ay, Liok! Hold up na! Ang kwarta! Ambi! Kung di ka gusto masakitan, ihatag na lang! Ihatag na dayon, nagdali mi! Ya, diliben niya ako aya! Ha! Ambi! Pre, kini nga transaksyon, pre. Mauna ang pinakadako na to nga transaksyon. Target na to dito, pre. Mga gold! Mga pre, kabalo ba mo pre? Na mauna yung pinakadako na pawn shot dre. Maunang, pag-abot na to dito, alerto mo. Tara, pre! Mauna ni, pre! Tara, pre! Pre, narampon siya, pre. Big time gyud ay pre. Pre, abanti na. Labong mingaw pa. Kinsa man mo? Ay, Liok! Hold up na! Ang kwarta! Ambi! Kung di ka gusto masakitan, ihatag na lang! Ihatag na dayon, nagdali mi. Ya, diliben niya ako aya! Pre, grabe kwarta, pre! Big time! Pre, napay gold oh. Ha! Ambi! Brabag! Dali ah. Aglihok ka! Aglihok! Jackpot! Ya, ayaw lagi ya, dili niya ako! Pre, binandul pre. Ya, ayaw lagi ya, kasaban ko sa kong amo! Pre, yung kwintas, pre, o gold! Ya, mulubad man niya! Wakay labot! Maprinda dyan mo na! Ya, maluoy mo ya! Ay, lagi sigban na ba? Basig na yung makadungog dire. Chamba! Ay, min kay pre, kay bag-o nakuha cash. Ya, maluoy mo sa kuwaya! Ayaw sigsaba! Tara, pre! Ya, ang cellphone, dili niyo apilon? Ay, dili lang! Barato na kayo na! Imo lang na! Dali, pre! Karang nga na, kay basi mapasan tag-pulis ron! Masa mo na, pre, din ang mandar? Tuara lagi oh! May gani, dili mo andar ilang motor. Nanabaka to sila, sir? Kra nga pre. Di mo andar, pre! Patay pulis! Pre, ang armas, tagui! Brad, pwede mangutana? Kanang, sir. Unsay ato, sir? Nangunsa man mo, nga mura man mong nakulubahan, mangutana raman mi. Nagubaan mi, sir, di mo andar ang motor ba? Kaysa asam di mo gikan di ay. Nang hold up mi, sir. Ay, naramigi palit. Kasi nang hold up. Undaw be, ako rin tanaw. Kra nga daw. Pre, kranga daw, pre. Uy, andar mo lagi. Tagay kwarta si sir. Ba't sila ni, pre? Unsa man na? Ay, sir, pahalipay na mo sa inyo ha ba? Silbi tabang lang ba? Dara, sir, oh. Sinsya kayo ha, gamera na. Sarge, okay kayo. Ato na mi, sir. Taysa! Salamat, sir. Sige, ayaw mo. Nganong gipalakaw man to nila? Sarge, pangpainit. Sir! Uy, Dam. Dam! Masay ato! Sir, ako tong gi-hold up. Ang nanawag sa inyo ganina. Ang nang hold up, asa man to? Inyo man gipalakaw, mao man to. Hold upin na ito?